na bali. Hey, my love. Hi, Hello, Hello Kitty. Hi. Hi, hi. Hi, hi. Diri ka. Sa likod. Hey, mag-open ni og. Diri. Here. Sit down here, my love. Yes, nanay. Diri, love, diri. Ato bang. Ato bang. Say hi. Say hi, guys. Sige, te. Hi. Umapuno to. Buho na po utro. Sige, te. Tubigan naman. Mag-video, te. Ano man para sa na. Na, pang-replace sa ihang diaper ba? Bye-bye, nanay. Hi, nanay. Hi. Bye-bye. Ako lang sa rin. Naraba ni wow. Bita lang mo na to. Wow. Dah. Open na ni. Siguro ni. Kasha. Ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lang 3D. Ito, wow! Dress. Wow! Ang ganda pala. Sasanina mo, bebe. Wow. Hair tie man nila, blabo. Hair tie. Kadagan bas pugong. Wow. Ito sa ulo, buhok. Tie. This one is bitangan ng upuan. Mga wet diapers. Waterproof. Gamay mo na siya. Nakundakto. Bitangan ng mga wet diapers para dili magkuan. Ano naman? Hair tie man eh. Hair tie man eh. Tie sa imong hair. Ang dami. Kita kayo gamay. Ito, baby. Gusto na sa iya ah. Nasaan eh? What's this? What's this? What's this? Oh. Ha? Baby? Baby? Baby, tanaw na lang sa atong diaper. Hoy! Open pa more. Oh. Adagaan na. Oy. Wow. Ibali na sa sulupin nga kanina. Wow! Dami! Wow! Individual plastic. Tako kayo! So big! Kira na light. Okay naman. Taas lang siya. Ilang mo, dako mo ba? She. Muna isa pa sa diaper. Palipante na siya. Oh, nala na siya extra kurante. Hey. Cat. It's Hoy. a cat. Cat is good. Murag na siya ang waterproof. Kanang kasang ihi ba para dili mo kapag sasalog dito pag mabasa kay slide. Sana, hopefully, waterproof siya. Naka-individual plastic. Paano na, be? Love, what's this?
Wow! Oh, that. Caterpillar. Little crawler. This one, my love. What's this? Cat. Meow. Ayo ah. Meow ah. Ato ni i-test niya kung paano. Duck. Para ini kaadlawan, gamay ra mo sa ihi. Kaadlawan. Pang-adlaw lang na. Oh, di siya pwede gabi. Okay, Ang gabi, diaper mo dito kay isang adlaw man. Ano, sabi nga baka. Daw? Nananawi. Daw? Ang panglagong tayo. Kapag bitaw na. Gamay lang po dahil sa gigi. Di ko rin ano, naglahos. Ha? Wala, uy. Sa kilid, manggod. Kilid. Hmm? Wala, dagan lang ang bubo niya. Gamay lang po dahil sa gigi. Okay ra siya lai. Pero kinanay ni pangihi, mag-ilis na yun. Oo, bubo dayon. Kay pundo mo siya. At least dili siya mukuan. Dili siya ma-slide. Kilid ra siya mo. Okay, done na. Bye-bye. It's playtime. Gantog ko yun. Palit ko yung igagaw. Ha? Palit yung igagaw. Palit o. Koy. Koy. Sigdanan sa anang magdepe. Pag mga kuan na, mabasa na. Simple lang ba? So, gagawa ako ng rainbow!